kung kita lang yo'y papilion, di kita mo pili sa sitwasyon nga magkalisod-lisod ta. Pananglitan, sa may gusto nimo kanang mapobre o makwartahan. Kung kamo lang ipahukmon ba, papilion mo nga inighumas misa, mapobre dayon mo or makwartahan. Asa may inyo pilion? Makwartahan. Papilion mo kanang magkalisod-lisod, daghang problema o mawagtang ang problema. Hay may inyo ana? Mawagtang ang problema. Bisag ako eh. Papilion ko, mahurot o kahalin ang slat o wagi halin. Asa man ko? Mahurot o kahalin. Kinsa bagot tayo ganahan anang di mahalin. Muna, ato na siya nga kuan gyud kinaiya gina nato common sa tanang tao nga naman kay inherent nga attitude gina nato self-preservation. Si Kristo nagtudlo siya nga kalimti ang inyong kaugalingon. Nya unsa may buhaton aron malimot ta magpakasulugoon. Kay kanang sulugoon di man amoy magbuot siyang kaugalingon. Nya wa ra siya moingon magpakasulugoon, duha man ka klaseng sulugoon na ay buutan, na asay dautan nga sulugoon. Ang buutan kuno nga sulugoon matud pa ni Kristo diri sa ebanghelyo, siya maoy mag-apod-apod sa mga pagkaon alang sa iyang uban nga mga kaubang mga sulugoon. Magtikuan ba tig-apod-apod pasabot ang sugo des Ginoo nato mga igsoon is to distribute sa mga goods of the world. Dili ang pagsigig-tigom aron magpahimos kinsa may daotang sulugoon matud pa niya kana kunong moingon dugay patong moabot ako agalon sige siya kaon katong gipiyal niyang pagkaon siya say kaon-kaon ato di na siya manghatag siya ginagmay kaayo niya og naa pag yung mangayo iya pag yung kasaban iya pag yung bunalan kay patuyang lagi siya siyang kaugalingon ana kamuron kumusta man mo buutan mo o dautan nga sulugoon kinsay mo claim nga buutan tasa nga mo kisay buutan ba nga sulugoon ay mo kauwagod nganong upat raman kabuk ang ni isa sa ato pa kamong uban mga daotang sulugoon ang sa may hinungdan nganong madautan nagpada ka sa imong tawhanon nga hilig kato akong giingon ba nga self-preservation yun unahon yun ang kaugalingon una pa ang uban ana mauta na ubanin ko pamalit mog slat sus pader mo ginay akong gusto pero unya na lang yung maarang-arang ng akong kahimtang mao man dyan ay atong rason pader ang nindot unta nga akong giampo gus Ginoo nga madato ko aron makatabang ko sa isig katao may kayo pagkasulti no and madato unta ko aron na ako ikatabang kay unsa may akong itabang og pobre ko ana man ano may kayo mo yung Ginoo kay biyan yung hapak ko na si San Pablo sa unang pagbasa naghisgot siya tungod kanamo kay naminaw mo sa among gisangyaw kang mo karon nahimo ng dato sa tanang butang apil na sa pagpanulti nangadato sila yakin sa may nagsangyaw nila ang mga apostoles samang San Pablo o sa may gidangatan nilang San Pablo nangahimong pobre wa nay balay wa nay mga butang wa na gani sudlan nagkwarta wa gani ilisan kay mo may sugo ni Kristo si Kristo sad unsa man say gidangatan niya purting pobriha aron mga dato tang tanan tanawa karon kutob sa nagdaa sa ngalan ni Kristo na pobre ba god kanang nagsunod yun ni Kristo ba na pobre Mother Teresa of Calcutta lang purting dato ang Mother Teresa magpakaon gud siya
labing minus tag 100,000 katao kada adlaw tibuok niyang order. Mga 100,000 mga bata, mga tiguang, apil pang tambal. Gisayunan ka ana og di ka dato, di ka kapakaon ana ay. Ang tutok pa muna ko. Kanang yun ana ba? O tanawa ang mga kato sila si Saint Benedict. O kanang gitukod niya mga Benedictine nga mga kuan order, si Saint Dominic, mga Dominican na nga pobre din na. Sila si Saint Ignatius of Loyola, kanang mga Jesuits, o tanawa ng mga Ateneo, pobre din na. Hindi mo kong tutukan. San Agustin, o kanang mga Agustinian, karon order, ana, pobre din na. O pare, pobre din pare di ay. Siging hakop skulikta eh. Kaya, pobre rin na, dili. Madato yun ang musunod sa Ginoo. Pero, unsa man say sugo sa Ginoo, ipanghatag ang tanan ngadto sa uban. Kada mo'y importante kayo. Sa ato pa, dinhis kalibutan, ang teknik de mga igsuon aron ta madato, ibaligya ang tanan o ang tanan gyud ihatag ngadtos mga kabos. Dato kita ana. Madato yun. Pangita mong tao nga nagbuhat ana nga pobre. Tagpila ka milyon ang iyang ipanghatag ngadto sa uban. Basta mga taong ingon ana. Nalang ko'y kaila sa una nga nagmautoy na murag nagrekoleksyon na mo magtiayon na scam sila sa iyang trabaho. International man to ang iyang firm na scam o nabira ang tanan nilang katigayunan. Iyang pamilya gahigda na lang sa nang giabangang gamay kayong balay, upat mateng ito kabukilang anak. So dagin sila banig gikan sa pagka-milyonaryo, pagka-bilyonaryo, naghigda na lagbanig hapit way gikaon. Wa siya simba-simba katong bana ba ang asawa ray mo simba, bright kay siya, sige siyang panaway sa mga pare, anang mga kuan-kuan, mga walis pare, banga na pariya. Pag higda na nila atong ingon atong kahimtangan na bira ng tanan niyang katigayunan, atod pa niya balik siya sa Ginoo. Balik, nag-ila siya sa iyang sala, og di saad siya, dinagid siya magsupak-supak ba sa Ginoo. Di na siya muangkon bisag usa ka buok property. Ihatag niya tanas Ginoo. Unang na full-time sila na charismatic tingali ito nga kuan kaning full-time bas charismatic service. Nabalik hapit tanan niyang katigayunan, sobra pa. Natagaan sila balay atong panahonan, ana sila'y balay og yuta nga dako gyud nga balay og yuta na ay sakyanan nga hinatag sad nila, pero pulos service para sa community. Iyang mga anak nakabalik sa eskwela sa mga inilang mga universidad, ka-graduate na gani, scholar ana niya. Kada adlaw maglinya ang mga kabos sa ilang panimalay, kay ang tanan gid niyang makuha nga mga donations o mga asa pa nga income sa community, i-distribute niya sa mga kabos. Kada adlaw maglinya ang mga tao sa ila. Matod pa niya, seminarista pa man ko ato, pagsulti niya, buhi pa ba sila karon? Mga way back 1987, 86, ana, naka-encounter ko nila. 87, 97 or 96. Ingon siya, di na mi pobre di na gid mi pobre. Porti gid na mong datua, kaysa wa ko kasuway sa kong kinabuhis una, kada adlaw maglinya ng mga tao gikas buntag ngadto sa gabi, sige kog distribute og pagkaon. Kana pa lang na ang pagkaon among gi-distribute, di na siya basta-basta dako kay nagasto. Di dato. Man mo malipay. Lain man mo, lahi man gud taog una-una sa pagkadato. Ang ato gong pagkadato mauman ang
pag-angkon, pagpadaghan sa atong bahandi, sa atong kaugalingon. Kining gihisgutan sa unang pagbasa ni San Pablo nga niingon siya, nagdaig kos Ginoo kaninyo kay nangadato mo. Ang pasabot ani nga wa na sila maglisod, wa na sila kabalaka, magsigi na sila tabang sa ilang isig katao. Dato gina. Muna kining namalit na tog slots, tawgon ko ni sila dato kay sige sila palit. Kinsa may mga pobre, ang wa mo palit. Sige, lingi ay mong tupad. Nakapalit na ka. Yung isa, palit na ko. Yung isa, dato ka. Yung palit na ka. Wapa, pobre ka. Bisan pag naakay daghan kayong mga bahandi, bisan pag imo nang giihap ang imong kwarta, bilyon-bilyon na, pero watyo ka mo palit og slot, pobre ka eh. Pero gasakay lang kag tricycle, sakay lang kag habal-habal, labandira ra ka, anang sing ani tricycle driver ra ka, nya ipalit kag slot, ana dato ka, dato. Nya unsa may bation sa usa ka dato? Malipayon, kontento, satisfied, wala ka nang hahanapin pa na. Sige, katapusan lingi si mong tupad. In English sa pagsulti, are you satisfied? Sige ka na. In English aron sa mura sa kag dato ba? Are you satisfied? Wa magi ka masatisfy sa imong naong dato pa ka ana. Sige mangani kag panguriksyon na ng imong naong. Wa magi ka masatisfied sa imong bana, wa magi ka masatisfied sa imong asawa. Luos bi kag pangasaba na imong mga anak, wa magi ka masatisfied, pasabot pobre ka, dautan kang sulugoon, kay ang imong kaugalingon mo'y imong gustong tagbawon, dili ang pagdistribute sa mga bahandi nga gipiyal sa Ginoo nimo. Mao na mga igsuon, ang pagsunod di ay ni Kristo nangahulugan nga madato gyud ta. Pero ang pagkadato nga gihisgutan ni Kristo is a state of grace, dili state of wealth. No na timan-an nato. Kay mao man sa ginay tinuod nga pagkadato. Kana bang you are 100% happy, peaceful, satisfied, and holy. Wa ganining upat pobre ka, nagpangita pa ka. Dili ka 100% happy, peaceful, satisfied, and holy. Wa'y kapuslanan, wa kay bili nining kalibutan na. Mo na magtan-aw tanang uban nga portig yung daghan na kwarta, mukalitlag pusil sa ilang maghikog. Na uban portig yung sikata, muambak hinuos building aron mamatay o mag-overdose sa mga tambal. Ngano man tungod kay wa mahimong buutang sulugoon, ang kaugalingon mo'y gitagbaw matud pa diri, inom, sugal, hubog-hubog, kaon, palami, bisag unsa na lang, kana di na makatagbaw, makawagtang na noona sa katagbawan. Manindog ta. Mga igsuon, sa pagpasidungog nato sa atong mga kaigsuunan, mga santos nga naghimo sa mga butang nga makapalipay o makapabalaan, masaligon kitang mudangop sa Ginoo ug moingon, patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa tanang sakop sa simbahang Katoliko, nga mamahimo silang sanglitanan sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa atong nasod nga makabut na ang katarong ug kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nagpadayon sa ilang pagpangdaot sa isig kataw, nga sila makaamgo ug malamdagan sa grasya sa Dios, magampo kita sa Ginoo.
Patalinghugi kami, Ginoo. Alang kanila nga ang kahibalo dili maghimo kanila nga mahilayo sa kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon sa Dios nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ugalang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga kalag sa atong mga igsuon nga makaambit na sila sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Ginoo, among amahan nga manggihatagon ug maluluyon, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.